Ginapang-hinaot sa mga nag-iya og fish pond sa Dakbayan nga dili una idayon sa NIA og sa Federasyon sa mga Irrigators ang plano nga pagpasira sa agas sa tubig sa Abril. Sigon ni Jocelyn Sunga nga dili mahimo nga mahunong ang agas sa tubig sa maong bulan tungod nga mga matay ang ilang mga isda nga ilang nabutang sa fish pond. Hangyo na lang niini nga unta ipadayon lang una ang naandad nga 36 oras sa matag semana aron nga makasustenir sa ilang mga binuhing isda. Ay, amo ang isda niya magkasakit tapos payat. Di siya pwede nga walay tubig. Kailangan may tubig jud sa moa. Bisag may 36 hours lang ni. Gihingusgan ni Jocelyn nga dako ang mahimong epekto kanila pananglitan nga madayon ang pagpaundang sa agas sa tubig sa niya. Dili lang kami. Pati po ang mga grower nga among gina-deliveran, ang amo ang ginakuha na mo ilang isda. Ako jud ang epekto sa moa pag wala mi tubig. Ang kaluluoy, ang mga grower, ang mga farmers, wala. Si Gani Pigar nga usa sa adunay fish pond ang namahayag nga alang kaniya, mangita na lang kini og paagi kung madayon ang maong plano. Usa sa nakita niini ang water pump aron nga makatubig apan medyo sakit alang kaniya tungod nga madubli na ang gasto. Siyempre, kung talagang kinabubuhay mo yung pangingisda lang tapos magkuklose, siyempre malaking bagay yon, malaking kawalan yon para sa kagaya naming mga isa. Pero yun nga, sabi ko nga sa iyo, kagaya ko, hindi lang naman yun ang pinagkakakitaan ko. So, okay lang. Pero yung kagaya ng iba nating kasamang mangingisda na yun lang ang hanap buhay nila, talagang malaking bagay yon kapag walang tubig. Hinumduman nga unang gipamahayag ni Val Arabit, ang Senior Water Resource Facilities Technician sa NIA, nga nasabutan sa Federation of Irrigators ang maong plano aron nga hatagan og dalan ang ipahigayon nila nga desilting sa mga kanal. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Case sa Brigada News Jensen, Brigada News.